DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Oras sa DYHP, alas 5:21 sa kahaponon. Nawas nga sakop sa pamilyang Yosores sa Barangay Bakayan. Napahiluna na karon sa Bakayan Gym o gihaya na. Nagamahanan sa dakbayan sa Sugbo na ngayon na og tabang alang sa naguba nga mga taytayan sa bukirang barangay sa syudad. 67 ka mga pulis sa Central Visayas biktima usab sa Bagyong Tino. Canyoneering activity sa Badian bugsan na ugmang adlaw. Mao kato mga headlines. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas. Maayong hapon worldwide. Kini si Radyoman Aida de la Cruz Tampos matod sa atong mga balita news updates. Ano karong Huwebes mga kasama? November 6, 2025. Kumusta inyong kahaponon karon? Minaw sila mga Radio 612. Maayong hapon ninyong tanan. Ayun man nag-monitor sa atong digital platform DYHP Arimen sa Facebook page, YouTube channel DYHP app. Asa man kamo nahimutang mga kasama naka-tune in kanunay sa DYHP. Maayong hapon, mayong adlaw kaninyong tanan. Karon sa detalye na sa ato mga balita, ang kagamahanan sa dakbayan sa Sugbo na ngayon nagtabang alang sa naguba nga mga taytayan nahimutang sa mga bukirang barangay sa syudad. Kasama mo sa balita Radyoman Eli Bolunos. DYHP Tatak RMN Report. Na ngayon na tabang ang kagamahanan sa Dakbayan Sugbo sa naguba ng mga taytayan sa bukirang mga barangay sa syudad, partikular na sa mga tulay sa barangay Binaliw, Buot o barangay Lusaran nga nakaangkon og severe structural damage atol sa Bagyong Tino. Ang city government pinagi ni Mayor Nestor Archival nihangyo ngadto sa Department of Public Works and Highways kung DPWH7 nga kinitukuran og temporaryong mga taytayan. Kini aron dunay access sa mga rapid alang sa essential services, lakip na sa emergency response, relief distribution ug uban pa. Sila mo ko eksperto anali kung arita sa city government maghimo pa tag daghang proseso. Sila mismo naam na sila nga nagpunton bridge ba nga temporary ito sa bulon lang. Kani man kung mga bridges mao ni importante nga makapadung kas bukid, especially like diri sa Binalio. The other one nga dako kayo nga bridge, mao ning bridge sa Lusaran, na sa south ako ning i-verify. Sa barangay Buot. Yes, Buot. Si Mayor Nestor Archival ang kagamahanan sa dakbayan anda mohatag og logistical ug manpower support kadto sa DPWH7 alang sa dinali ang pagtukod sa temporaryo mga taytayan. Kasama mo sa Cebu City Hall. Kini ang inyong radyoman Eli Balonos, DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:25 na sa kahapon mga kasama. Ato karon nga tabukan ang barangay gym di na nabakwit ang pipila ka mga pamilya. Labi na sa city o Common di sa barangay Bakayan. Kan sa mga panimalay na wash out, na banlas gumikan sa Bagyong Tino. Samtang karong orasa nakapahiluna na ang upat sa 13. Upat sa 11 ka mga patayng lawas nga naugkat na or na-retrieve man sa Bagyong Tino. Atong kuhaon karon usay latest attention report dito sa Bakayan Gym sa report ni Radyoman Remart Pugoy. Radyoman Remart, maayong hapon. DYHP Tatak RMN Report. Yes, Radyoman Aida, mayong hapon live takro din sa barangay Bakayan and dakbayan sa Sugbo mga kasama o kasamang Aida. Particular na din sa Bakayan Gymnasium, Radyoman Aida. Kasamang Aida, pasado alas 4 karong hapon, upat sa mga miyembro sa pamilyang Yusores nga napalgang patay Radyoman Aida. Ang hingkit na nga gipahalo na o gihatod din sa maong gym Radyoman Aida. Kaganina din alas 4 sa atong pag-aninaw din ni abot ning mga patayng lawas kasama Radyoman Aida. Ang patayng lawas nila ni Venus Yusores nga nagpangidaron ka sa mga Aida og 43 years old, si Amelia Yusores 1 year old, Chris Jean Yusores 17 years old o si Kevin Pitinol 23 years old Radyoman Aida. Kini nga kaning lunguna Radyoman Aida nga hawong gipakita karon sa ato ang video, mao ni ang lungon kasamang Aida ni Israel Amelia Yusores Alilin kasamang Aida. Kung atong hatagan background kato ni ang bata nga unang napalgan kasamang Radyoman Aida sa Tabuk Bawe
nga gidala og atong bisita dito no sa Eversley Child Sanitarium dito sa Dakbayan sa Mandawi og dito sa nakakuha information nga niabot man pagkatataod ang mga kabanay no nga di lang kining bata ang ilahang gipangita apan doon na pay laing 12 ka mga miyembro sa ilang pamilya kasama Rajuman Aida nga missing o niya gi-confirm ni sa pamilya kasama Rajuman Aida sa mga tagtungod nga ang ilahaning apo kasama Rajuman Aida nga ilahang pangita mao ni kasama Rajuman Aida na dinhi ay ang pangan Israel Amelia Y o Yusoris Alilin 1-year-old kasama Rajuman Aida mao in taon ni ang lungon ni baby Amelia kasama Rajuman Aida dinhi po sa unahang bahin kasama Aida lain po ning patayng lawas no sa ang nakalas po dinhi sa Barangay Bakayan kasama Rajuman Aida kay ang uban pong patayng lawas ang uban pong namatay kasama Rajuman Aida gumikan kay wa naman sila parimay human na banlas no sa kusog nga baha atol sa pag-igo sa Bagintino na banlas man nila mga panimay kasama Rajuman Aida mo ning dadon po ang ubang mga patayng lawas sa ihaya sa Bakayan Gymnasium kasama Rajuman Aida dinhi sa unahang bahin kasamang Aida mauni ang lungon ni Chris Jean Yusoris si Chris Jean Yusoris kasamang Aida 17 years old ni nga anak ni Venus kasamang Rajuman Aida kagahapon ni si Chris Jean Yusoris na gihato dito sa Mandawi City Hospital o gi-confirm sa mga tagtungod nga mauni siya kasama Rajuman Aida ihang pangalan niya Chris Jean Yusoris Son. So kining son kasamang Aida mauni ang apelyido sa ilahang papa apan pamilyang Yusoris man ni sila kasama Rajuman Aida mauni si Chris Jean Yusoris Son. So mauni in town kasama Rajuman Aida ang iyahang lungon. Sunod ni Chris Jean Yusoris kasama Rajuman Aida nga si Venus Yusoris Son. Nagpangidaron kasama Rajuman Aida og 43 years old. Mao in town ni kasamang Aida ang iyahang lungon gipatunga ni dinhi sunod sa lungon sa iyahang anak nga si Chris Jean Yusoris. Sunod kasamang Rajuman Aida ang tapad sa lungon ni Venus mao ni si Kevin Yusoris Bitinol nga iyahang pag-umangkon anak ni Gina Bitinol Rajuman Aida. So mauni ang pangalan ni Kevin Yusoris Bitinol Rajuman Aida nagpangidaron og 23 years old kasamang Rajuman Aida. So karon gipaabot pa sabno nga moabot dinhi ang iyahang inahan nga si Gina Yusoris kasamang Rajuman Aida kay gihatod ba ni sila anam-anam dinhi sa Bakayan Gymnasium kasamang Aida. Unya doon natin nakuhang taho Rajuman Aida no nakiginabi man ta sa speech chairman dinhi sa Barangay Bakayan nga ang ihang ang mama ni Kevin Rajuman Aida nga si Gina kuan di ay Rajuman Aida BEO Barangay Environmental Officer. Yes, oo. Mo na gingon ni Sir Eric Dildig nga barangay worker kasamang Remart. Yes, Rajuman Aida unya matud pa nga usa pa in town si Gina sa mga niapil sa rekorida nga magpahibaw nga need mo evacuate kinahanglan mo evacuate kay kusog lagi ang maong bagyo apan usa hitabo Rajuman Aida nga siya mo wa man di naka-evacuate o na-apil pagkabanlas pagkaanod sa kusog nga baha kasamang Aida. So mauni kasamang Aida kung ato ang makita sa tong video nang gilinya dinhi kasamang Rajuman Aida 5 ni ka mga lungon dinhi labot ning usa ka laing residente nga nakalas pod kasamang Aida sa pamilyang Yusoris upat na sa ato pa 5 na ang nahaya diha upat gikan sa pamilyang o sakop sa pamilyang Yusoris. Yes, kasamang Rajuman Aida unya di apot dinhi ay nakita kasamang Aida nga buwak nga gihatod gikan sa buhatan ni Senador Bongo kasamang Rajuman Aida ug matud pa doon natin ako ang impormasyon nga mo abot dinhi mga tarong alas 5 alas 6 sa gabi si Senador Bongo kasamang Rajuman Aida. Kasamang Aida ni dinhi kung ato pong tagapagulagway pipila ka mga silingan in town mga kaparyentihan sa pamilyang Yusoris o kining usa ka nakalas niabot din dinhi kasamang Rajuman Aida ni grabe ang emosyon sa mga residente sa mga silingan sa mga kabanay sa Rajuman Aida ni anagali dinhi si kato na hinabi din sa tuang si Bianan nga si Ma'am Daisy Naranjo ang usa sa mga igsuon ni Ma'am Gina og ni Ma'am Venus nga nakalas kasamang katuman ni sila nagpuyo sa lain nga barangay Rajuman Remart no. Yes, ang kanini ang kinamanghuran ni nilang ang kinamanghuran igsuon ni Venus og ni Gina ato makahinabi Ma'am Daisy Ma'am Daisy live na rin sa DYHP RMN Cebu na sa pikat linya si kasamang Aida Tampos
Kasi mga Aida mao ni si Ma'am Gina o iyahang kapikas niya nga si Sir Jod. Ma'am Gina, Ma'am Daisy. Oo, Ma'am Daisy, so far, unsa mang mga oras sa kaha nato moabot ko din ho mga pagumang patay lawas ng mga pagumang kadong ituon, Ma'am Daisy. Mga 6 tingali ka pinter or mga 7 na dyan pinakadugay tingali. 7 karong gabi, alas 7 sa gabi. Ito ni tabang inyong lahat na din sa gymnasium ng mga patinglawas. Bukan, mga city government, city government. Wani po ito yung ituon nga si Ma'am Jenny. Oo, karon pa. Kanang sila ray ni murag kanang ni-assist lang dito ba para padong diri. So kasamang Remart usa ka plano ana no, although karong adlaw pa ang unang paghaya diya sa Bakayan Gym, pero unsa man kahani natakda na ba nila kung kano sa ang paglubong aning mga namatay? Kanang wala kami nakakuan ana, nagkasinabot kung kano sa sila ilubong kay mo cooperate ako sa kuang brother-in-law gani. Kinahanglan kami mag-sorti og sa papa aning nangamatay sa anak ko mga pagumangton. Nabalsamar na sila. Pasila na dyan Remart, no? Makasubo, gumikan kay naadiha, nahaya, wala na kinabuhi. Apan, doon na pa ba na missing o pa na yung ipangita karon nga wala pa ma-account? Napadyod si David Anthony o si John Rowe, ang bana ni Dinavis. So far, wala pa ba na tawag nga? Wala pa dyan. Maganinang buntag na kalgan man si Aldinia. Katong bata. Na-confirm ko sa inyo, ma'am, nga si Aldinia to. Ang naka-confirm na is kanang iyang lula. Kaya mo may nagmatuto ato niya sa pagpag-baby. Dili, sa side sa iyang papa. Sa side sa kaya iyang lula si Venus Manon. Si Venus. Ako po sa ihatod doon. Okay, sa to sila tanan mo, ihatod na karon. How about ang kuan ma'am, ang iya ni Kevin nga si Christine? Ugwa ko na sa'yo, murag ikuha sa ganiha. Hidana sa kuan. Sambuanga. Sa iyahang kuya. Nakontak na din ninyo? Nakontak ra ang amiga ato ni Christine o niya ang amiga ni Christine muna ni kontak sa family. Kung sa may nadawat yung information like ato dito? Dito siya kaya nung ilubong. Radyoman Remart, no? Subo man tuod ni nga panghitabo ang epekto sa bagyo nga Tino. Apan mas maay na lang gali pod nga na-account o napalgan in taon ni iyang mga mahal sa kinabuhi. Radyoman Remart. Yes, Radyoman Aida, maubitaw nga bisan pa man sa nahitabo. At least kasama Radyoman Aida, although wa na kinabuhi. Ang importante nga, nakita bitaw sa mga tagtungod ang ilang mga patayng lawas sa mga Aida kay usa man jud sa nakatutok ani kasamang Aida kay tungod pud lagi kay naato na to ang patayng lawas ni Baby Amelia nga basa intaw ni mga kabanay sa uwan kasama Radyoman Aida kay grabe man tong uwan na bisan pagkaugma sa bagyo no November 5 yung uwan niya naabdan ni nato sila kasamang Radyoman Aida nga ningon sila nga ay ilang tuwayag susi si Baby Amelia kung ilaha ba ang maong patayng lawas habang member sa pamilya apan confirm nila na shock na kasamang Radyoman Aida kay 13 di ay ang ilang giingon nga 13 ang ilang ipangita kasamang Aida mao na nga grabe ang ilahang kasakit karon nga nahiaguman niya kasamang Aida dula pa jud laing problema kay ini si Sir Gerald ka ganina ni kahibaw man sa atong Sibianan nga matod pa scam ni sila kasamang Radyoman Aida. Uy, pastilan. Oo. Usa pa kahitabo ang Radyoman Remart. Yes, ma'am. Atong hisgutan unsa man ka tinuod ni nga na scam mo sa inyong GCash donations nga nadawat? Ako joy kanang nanawag man siya nako ato siya niya kanang asin kanang kaning among feelings nga asin sakit pa ba wala pa sikuan murag gigrab gani nila ang opportunity nga mao na kanang mag-scam ko nya ang iyang ingon man gud nako is kanang magkuan siya sa man Bisaya o nagtagalog Tagalog then moto nakakuan siya na Bisaya siya ay Bisaya man ko kanang kuan man ko sa mga vlogger ko no yang giingon nako dili kanang staff sa vlogger ko no then na ako may gusto mo paabot mohatag og donation so moto ningon siya nga ma'am kanang na siya gisend ako nga number so moto ningon ko nga as in wala pa ko idea nga OTP dito yang gipangayo nako agoy sus so moto
Siya nga, tagay kong number, ma'am, kay mo send ko nimo na ko i-send diha nimo ga. Muhatag ko nimo. Una niyang haingon ako. Link. Hatagan ko niya 50K ko no. Na donation. Oh, donation niya. Mo to siya. Ma'am, na ko i-send mo diha, ma'am. Niya, ihatag na ko ang number na 6 ka buok. Mo to, akong ihatag niya. Niya, upo ko siya. Ayaw i-open imuhang kanang Gcash. Gcash ko no. Di wala rasag ko kay busy man sila kay as in na busy lagi mi ganiha kay para mahatod na diri ang among mga kabanay nga namatay na kay para mahilom na niya. Wa jud ko sa una nga kamon day ko kay Sustilan. grabe sa among na hitabo na mo ron nganaan pa jud mi sa samutan pa jud Manila. So mo to wala jud to sa kong mind kay abi daghan man mo tawag sa nako nga ma'am nako ihatag nimo ma'am ana. Wala ra jud to. So abi nako good Samaritan siya. Ya dili man di ay scammer man di siya. Sa to pila kinatibuk ang amount nga nadala? Ang basta gyud niya na ang nakuha gyud niya sa kong Gcash is 40 plus na. Sus, Ginoo ko 40,000 kapin. Oh. Stilanod, katuuntang kwartaha. Kapin. Oo, katong kwartaha dako na kay tug ikatabang, ikaambag sa pagastuhanan ninyo labi na sa pagpalubong. Oh, dito to gikan sa among kabanay, side sa amo ang mga babae nga kabanay, mo to'y nalikom namo kay sa kung mga igagaw, iyukan iyaan, ana pag-sendrag gikas ginagmay hantod nagkadako nakatipok, mo to nga amang sing naabot. Which is karon unta nako siya i-cash out. Kay busy lagi mi ganiha palit sa nina kanang 200 to lakaw-lakaw pa gyud. Oh. Nya as in wala jud ko wa jud sa kung huna-huna. Pag okay ninyo sa Gcash mo set pa ninyo Gcash kung duda dati sir. Oh. Ito na. Kung may gani kay nakuan lang pa niya na ito nga ikaw istorya ani kay wala na gyud na mental na gyud ko ba. Isa nga naman na ito nga magpasend ko na siya another 29K unta iyang ipakasin ko sa akong number niya mo to siya ikaw na lang ko nisulti ko na siya ang bibi kaman tingali na ikaw kami ko ito storya mo to siya nag-storya siya sir unsa man ni sir nanong kinahanglan magaguan sir anak mo ni ug kamuhata og donation na mo sir pwede ra sir sa kuan sir didto sa Palawan or kanang Enlolier anak sa dili sir kay floating naman ni sir kanang kinahanglan man jud ni mama send kanamo og ani nga amount sa imong number kay sa imo ra man gyapon ang number sir dili man na makuha og lain pero siya lagot ta kay sa iyang gipagnan tawag na sad siya balik kay magpa-send lagi ko no siya 29K na pod niya mo to may gani Ay man nagduda na possible nakuha na niya. Nakuha na niya to money katong 40 plus Kanya, magpasend na siya another unta na ko. Sus, kadako na nagkatidara Radyoman Remart, oy. Wapadun siya na kontento ka sa mga Radyoman Aida. Bao to, nagduda man siya, lagot kay siya iyang gipagnan, tawag na sa balik na mo, kato siyang scammer niya. So, man ni scammer din nagtubaga niya, mo to, pagtanaw na mo ba ko ang Gcash. Wala na, nalimas na, transfer na. Wala pa tayo kaon, matay pamahaw pa ni Udto, kay lagi nagdali ni. Samutan pag yun ni, mauto. Paita gyud sa mo ang nahitabo bitaw ron imbes unta tabangan ni samutan pa hinuon ni. Gusto man unsa maka-unsa men tayo nimo sa possible nidalan tayo nga naka-monitor karon ang nagilad nimo unsa imong mensahe niya. Kung nakadungog man gani karon no kanang hinaot nga kaning amuang na feel karon nga kaning nahitabo na mo ron dili nahitabo sad nimo. Kay kaning imong gibuhat namo grabe gyud kasakit unta kanang makarealize ga ba nga dili to amo ang kwarta kundi kwarta to sa patay nga unta tabangan pa unta kami pahinuoy gi samutan maura na akong kasay niya gan Ginoo na lang gyud bahala nimo kung kinsa man ka Sila dako nga amount Radyoman Remart o dako na ta kato ikatabang sa adlaw-adlaw nga gastuhan samtang naglakat no ang matagabi nga pangadyi hangtod nga paglubong niini unya naapay mga hubkas og uban pa no 9 days hubkas ug uban pa Radyoman Remart. Ma'am Daisy bitaliwa sa inyo nahiaguman nga kasakit karon maningkamot lang punta diri sa DYHP ug IFM naka-hook up karon ato ang station sister station IFM 93.9 imuhang mensahe karon gumikan kay sayod ta sa taliwa sa inyo mga challenges taliwa sa mga pagsuway bisan pinubri panay nakapaabot og tabang diha kaninyo o kami diri sa DYHP ug IFM maningkamot na pud sa ginabay mga pamaagi nga magapaabot mig tabang diha pinaagi sa to mga listeners and viewers sa DYHP
BHP higayon sa siguro ni nga makapasa lakay mensahe sa mga nipaabot og tabang o katong gusto pang mopaabot og tabang diha kaninyo o sa mga niipauna sa ilang tabang ang kasing-kasing diha sa inyong pamilya. Manawagan unta ko kung kinsa tong naay malumong kasing-kasing nga kanang muhatag na mo dili din mo balibad ana bisag pila nga amount basta kinasing-kasing lang dawaton jud na namo kay dako na jud kay nang tabang para sa amo ang namatay na nga mga minahal sa kinabuhi. Ma'am Daisy, unsa may igsoon man nimo si Ma'am Venus o si Ma'am Gina, unsa may di nimo makalimtan sa imong mga igsoon in town nga sila si Ma'am Venus o si Ma'am Gina? Actually, si kanan si Ate Gina kay sa ginay usang kana ganing na portigido nako nga member man na siya sa couple. Sa ginay usang nga sige agni nako nga maapil ko sa couple. Ang akong dili malimtan niya is kana jud ang iyang gikuan nako nga maapil ko sa couple kay kanang para mas makuan pagay namo ang amuang kanang pagtuo ni sa Ginoo gani mas mulambo nga mo na ang akong di niya malimtan kay kanang kuan man sa jud mismo ang ni kuan ako ang niagda nga moadto mi sa kaamapil mi sa couple exercise. Unya sa akong ati sad si Ate Dino sa akong di malimtan niya is kanang sa mga nindot na mga kuan na kanang pagdahon minilag kaon dito sa ilaha kay suod na lagi na anak ko iyang mga anak labi na si Quintin ni mong akong di malimtan nila kanang mga tami dito sa ila anak banding mao na akong di malimtan nila. Sana ala? Yes, Radyo Man Aida, mauto na kainabi nato si Ma'am Daisy Naranjo, usa sa mga igsoon ni Ma'am Venus o ni Ma'am Gina in town kasama Radyo Man Aida nga nakalas in town sa Meigo nga Bagyo. Kasama Radyo Man Aida, actually kini silang Pamilya Yusores, November 1, adlaw sa mga Santos kasama Radyo Man Aida, nagikuyog pa ni sila, nag-reunion pa ni sila kasama Radyo Man Aida. Oh, nagtapok-tapok. Tradisyon naman na nato, holiday no, patod pa nga, walipayin pa itaw sila, nagluto sila kasama Radyo Man Aida, nagkanta-kanta sila, nagbanding-banding, kay holiday lagi, adlaw po sa ilahang pagpasaulog, no, sa ilahang pamilya nga magkabanding-banding sila kasama Radyo Man Aida apan, sa walang damha kasama Radyo Man Aida, 3 days after, ingani na ang gidangatan sa ilahang pamilya kasamang Radyo Man Aida. Nakapait pa, kay kanong hapon, kaganinang hapon, mga alauna kasama Radyo Man Aida, ni-report ni sa atong Sibianan nga nag-come in town sila kasamang Radyo Man Aida. May pinakapait. Yabusakan po din taon ang ilahang aguman karon mauni nga grabe po kasama Radyo Man Aida, mas doble ang ilang kasakit kay namatayan pa kasama Radyo Man Aida o nailad pa kasama Radyo Man Aida. So pa sila, no? O ato mahulagoy di Radyo Man Remart ang naapa diha karon upat ka mga pamilya nga sakop ni ini. How much more, no, ang batio nato nga kaguol kun imo na nakita nga maglaray na, magtapad-tapad na, magsunod-sunod na ang mga lungon sa mga patayng lawas iyang sakop sa pamilya. Kaganina po kayo sa mga Radyo Man Aida, dinhi po naabtan po nato si Sir Jimmy Abatayo, ang live-in partner ni Ma'am Venus. Emotional in town ni kasama Radyo Man Aida nga ni Dool sa lungon sa iyahang partner kasama Radyo Man Aida ato pong nahinabi nga matod niya was siya nagkuwang o tambag sa iyahang partner nga mo evacuate na sila kasama Radyo Man Aida apan nagdumili gid sila kasama Radyo Man Aida nga mo evacuate kumpiyansa lang o maunay kasama Radyo Man Aida na banlas sila atol sa pagbaha kasama Radyo Man Aida nga gidala sa bagyong Tino. So far kasama Radyo Man Aida mauni no ang panghitabo din kasama Radyo Man Aida, 5 pagal ining mga gipanghaya diri apan grabe na ang emosyon, grabe na ang kasakit sa mga kaparensihan, mga silingan, mga uban pang mga residente kasama Radyo Man Aida. How much more karong tatawag nga moabot na ang uban pang mga patayng lawas kasama Radyo Man Aida ni uwan na ba ni bunok ang gusto nga uwan karong mga oras tapan ato la po ning hatagag dugang paghulagway og update kasama Radyo Man Aida, ilabi na nga ang taud-taud pod moabot na dinhi sa Bakayan Gymnasium ang line pang mga nakalas, ang line pang mga miyembro sa pamilyang Yusores kasama ang Radyo Man Aida. So far ka na lang sa ang update. Radyo Man Remart? Sa
Yes, Radyo By the Manayda. way, ang uban nga mga evacuees, uban in taon nga mga nabiktima sa baha nga wa pa intoy kapuy-an, unsa man na ang uban na pa diya sa gym o baka gipahilo na lang ng gi-intend lang na maong gym para sa mga namatayan? Yes, Radyo Manayda, doon na tayo, wa pa na ito nabisitapan, matud pa nga, kung ato ni sakon din ang part sa ilang gym, na din ang mga evacuees sa Radyo Manayda. So dapat di ay na kuan, laing floor. Oo, inagawas na ito din sa ilang gym, kasama Radyo Manayda, pinasaka man ng ilahang gymnasium, napay part din niya nga ato ang sakon niya, matud pa doon na ni dito yung mga nang evacuate, doon na nag-stay, kasama Radyo Manayda ang mga ni-evacuate. Ato ning susihon unyang taod-daod, kasama Radyo Manayda, makahatap po dugang update sa sitwasyon. Kaganina po, ato na kahinabi, usa sa mga konsihal sa Cebu City nga kanhi, barangay captain din si konsihal Winston Pepito, kasama Radyo Manayda. Yes, oo. Atong hinabi kaganina, matud pa nga ang city government nagplano po sa action nga ilang himuon dinhi sa Bakayan kasama Radyo Manayda, doon na nagipang-andam nga cash assistance alang sa mga namatayan ug alang po sa mga nang evacuate kasamang Radyo Manayda Tampos. Okay, di kang kay salamat Radyoman Remart. Umalik kasama nga Josephos Quijano karon diha sa Bakayan Gym sa Yudgyuda, no? Nga kung ato ang tugkaron di matugkad ang kabalaka o kagulanan ng pamilya nga naa diya karon nga namatayan kasama Remart po, pero yawat na lang nining ato ang pag-broadcast ni agi ato pag-comfort kanila, ginagmay nga kahupayan ang ato na paabot nila Radyoman Remart ubanan sa atong mga pag-ampo. Tinoda kasamang Radyo Manayda mauna nga mang nuktok pa sa kasing-kasing sa itong mga kasama, itong mga idol, mga sukitig paminaw nga sa gusto pang mupaabot sa ilang donasyon, pwede silang mupaabot sa ilang financial nga donations sa Radyo Manayda alang sa tuang mga kaigsunan ng taon nga nakalas sa bagyong Tino kasamang Radyo Manayda. So far kasamang Aida, kada lang una ang update, di ka na lang din hit sa Bakayan Gymnasium, din sa Barangay Bakayan ng Dakbayan sa Sugbo, kauban ako sa atong RN Patrol, si kasamang Josephos Quijano, ako sa pagdong Radyoman Remart Oristina Pugoy, DYHP, Tatak, Aramen. Di nga salamat Radyoman Remart Pugoy sa mo live report gikan diya sa Barangay Bakayan sa Dakbayan sa Sugbo, mga kasama. Pasumpay sa maong report sa maong balita, mga kasama, as of alas 5:50 karong hapuna, ang DYHP ug IFM pilagi sa ato ang uplan tabang para sa biktimas ni Bagyong Tino diri sa Cebu. Nakahipos na taog 229,000 pesos, mga kasama. 229,000 ka pesos pilagi sa GCash o mga walk-in donation nga ni paabot diri sa atong Sibiyaanan. Kung kini nagpasabot nga lain na usab ng kamatuoran sa atong pagtinabangay, mga Sugboanon man o mga nagpaminaw nato pinagi sa digital asa man kamo nahimutang karon nga suok-suok sa kalibutan. Salamat kaayo sa inyohang pagsuporta ug salamat kaayo sa inyong makanunayon nga suporta. Yawat na lang kini inyohang gipaabot nga tabang, mga kasama, sayod ta di maguniingon nga mao'y makahupay gyud sa tanan nga gibati karon, bisan gali sa mga nabahaan kasamang Clint, bisan katong wala namatayan apan mubalik sa uno sa ilang pag-build, kung unsa may nawala apan importante ang luwas or safety nga kinabuhi. Apan ang inyong tabang, mga kasama, pinagi sa atong pagtigom ni ini dako na kayo ni og importansya o dako na kay ni meaning or kahulugan sa atong mga kaigsuonan nga sa higayon nga makapaabot na ta sa atong tabang gikan kaninyo, mga listeners and viewers sa DYHP ug IFM. Maghatag gyapon nila og ginagmay man lang no nga kahupayan og ginagmay nga mensahe nga wa sila maginusara sa mga higayon nga grabe kapait ang ilahang nahiaguman. Naamo diha, mga kasama, o kini mo tinuunay nga diwa or mensahe ang pagtinabangay sa mga Sugboanon, dili lang sa mga Sugboanon nga concern, dili mga panghitabo worldwide. Ug sa nipaabot sa inyong tabang, daghan kay salamat atong GCash number nga atong gigamit 0991-207-9880. Ang motatak diha Aida Tampos 0991-207-9880. Kung uban nakapadangat pinagi sa InstaPay or sa bank transfer ang atong gi-provide pinagi sa BDO Unibank, mga kasama. Ato i-flash sa atong screen kasamang ni Muel. Kung galing iscan na ninyo ang QR code, direktara ka mo nga makapadangat sa iyong tabang, ha. Walay boundary, walay gisitar nga maong kantidad.
Apan ay kasing-kasing nga tabang mga kasama. Video account under Aida Tampos gihapon ni 2 ka 0 1 4 ka 0 5 9 470. Ato balikon 2 ka 0 1 4 ka 0 5 9 470. Kung galing mas preferable ninyo ang bank transfer, kung galing video, kung galing unsa inyong bank diha pa i-transfer ani mo ni atong numero 2 ka 0 1 4 ka 0 5 9 470. Kung galing GCash, ang ato ang nadiktar nga 0991 207 9880 o baka sa atong GoTime, pilagi sa atong GoTime account, same number naghapon mga kasama, 0991 207 9880. Ito balikon 0991 207 9880. Flash karon diri sa atong screen ha, atong number sa GCash, ingon man sa GoTime under Aida Tampos. O kato ang QR code nga gipakita karon sa atong screen, pwede niyo na scan o makadirekta mo padangat sa inyong tabang mga kasama. Nako kay nigkaabtan inyong tabang sa mga lugar nga atong adtuon pohon. Initially, nakahimo na tagplano karong hapuna pinagi sa atong station manager sa DYHP Attorney Rufil Banyo o sa IFM Idol Boy King sa mga initial nato nga mga pagpadangat sa ato ang oplan na tabang mga kasama. Ito na nahisgutan karong hapuna, hopefully so maabot kay mga adlaw makapangumprata makatigom sa inyong donasyon mga kasama, makasigurado mo na kini inyong kasing-kasing nga tabang maabot gud ni sa ato mga kaigsunan gumikan kay taliwa sa among kabisi diri sa among trabaho, taliwa sa calling namo diri sa among magatag-satag sa katrabaho. Ang personnel sa DYHP ug IFM drama department man mo'y mangunay sa pamutos, mo'y mangunay sa pagpangumpra, mo'y mangunay sa paghatod niini ngadto sa mga apektadong lugar mga kasama. Ug kini usa ka sincero o kinasing-kasing nga serbisyo publiko gumikan kay ingon ana ang inyong pagsalig ug ang pagsalig nga inyong gihatag kanamo diri sa DYHP and IFM kanunay amo nang gitahod ug amo kanang gibarugan gumikan kay sa pagtinabangay mga kasama sa mga higayon nga maagian man tag kalamidad, mga hagit sa kinabuhi ang atong tinuod nga serbisyo publiko atong ipatigbabaw. Balik sa itong mga balita sa DYHP News Update. Kapen sa 60 ka mga pulis sa Central Visayas, biktima usab sa Bagyong Tino. Kasama mo sa Balita Radio Man, Arnold Bustamante. DYHP. Kasama nga ida moabot ngadto sa 67 ka mga police personnel sa Sugbo ang napiktuan usab sa nikusukuso nga Bagyong Tino nitong Martes. Si Police Lieutenant General Jose Melincio Nartates Jr. nisaad nga ang Philippine National Police mohatag og hinabang pinansyal ngadto kanila. Sigon sa Directorate for Police Community Relations nga sa maong ginikanon sa 60 kanila mga uniform personnel ug 7 ang non-uniform personnel nga nawagtangan og balay samtang ang uban na danyos ang mga kabtangan tungod sa pagsulod sa tubig baha. Mato ni Nartates nga dili pasagdan sa PNP ang iyang mga sakop nga naginhanglan karon sila nga dinalian nga pagtabang labi na nga sila nagsilbing mga frontliner sa pag-igo ni Bagyong Tino. Sanglit usaman usab sila sa mga biktima. Dugan ini ang mga tabang kamahin sa pagpasaka sa moral o kaayuhan sa mga pulis nga nadakip sa agenda sa acting PNP chief aron nga makapadayon sila sa pagserbisyo sa komunidad. Kasama mo sa PNP ang inyong radyoman aron mo sa mga DYHP Tatak Aramen. Radyo mo nationwide. Ito ang portion dali kinato sa DTX 500 mga kasama. Naghambin pa ka mga sakit karong panahon na mag DTX 500 na matag adlaw. Doon kanit siya ng tinikan sa paliya nga nagsuhid sa insulin function. Kung imong blood sugar mo kontrolado ang imong BP. Kapag inom sa DTX 500 matag adlaw magkatama magkapanindot sa imong tulog, magkapugong sa mga sakit-sakit sama sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia o uban pa. DTX 500 are best choice against diabetes-induced hypertension. Pambalita mga kasama, canyoneering activity sa Badian, buksan na og mga adlaw. Kasama mo sa Balita Radio Man, Ken Galanea. Nga
kasamhanan sa lungsod sa Badian nga sugod og mga adlaw Nobyembre 7 opisyal nagbubukas pagbalik ang canyoneering activity sa maong lugar. Human sa gilusan nga safety inspection ug clearing operations, gideclare na ang tibok rota sa canyoneering nga luwas alang sa tourism activity sa maong lugar. Nagpasalamat ang LGU sa pagsabot sa publiko og kooperasyon, samtang ipatuman una ang temporary suspension sa aktibidad sa naglabay nga mga adlaw. Ang mga bisita gipahinumduman kanunay nga mosunod sa mga safety protocol, magsulubog sakto nga naay safety gear ug makig-alayon sa accredited nga mga canyoneering operators ug guides alang sa luwas nga pag-experience sa mga adventure diha sa maong lungsod. Kasama mo sa balita ni Radyoman Ken Galinea, Tatak Arimen. DYHP RMN Cebu, the official #1. Radyo mo nationwide. At oras alas 6:04 na sa kahapon ng kanilang portion dalit ka nato sa EXL All-in-One Scare. All-in-One Skincare Oil mga kasama. O ba nato makigbato kontra dengue. Sanglit ka ng panahuna. Importante kayong proteksyon kontra sa mga paak sa lamok. Natural nga ingredients ni ini makasiguro ka luwas, epektibo ang proteksyon alang sa motibo og pamilya labi na pakigbatok sa dengue mga kasama. Dili lang kini basta-basta nga skincare, massage oil. Ginawa kini sa puro nga lemongrass, essential oil, mga halamang gamot nga may natural and secret property, tama ka proteksyon kontra sa paak sa lamok. Sa natural nga ingredients ni ini makasiguro ka luwas, epektibo ang proteksyon alang sa tibok pamilya. Ang essential oil nga naa sa EXL All-in-One Skincare Oil maghatag kanimog calming effect mga kasama labi na sa pagkatulog. So, doble no? Mahatag na ani nga kaayuhan kiga kontra sa lamok nga nagdag dengue o ang imuhang maayo nga pagkatung o pagpanghaplas. EXL All-in-One Skincare Oil mga kasama. Samtang sa atong pagpangape, arita sa kape, maghatag ka na itong energy, maghatag ka na itong gahutan, ito na spirulina, anti-powerful oxidant, antioxidant, anti-inflammatory properties nga maghatag ka nato, makatabang ka nato sa atong panglawas sa overall health, gumikan kay kini doon ay anti-cancer property. Vegan o gluten-free, pang recommended kaayo sa mga healthy coffee lovers. Kapalit na sa mga botika, doon ka ninyo Alphar Pharmacy, 360 Pharmacy. Order sa Facebook, TikTok, Instagram, Shopee, Lazada. Noon mga kasama, Chival, Chairperson sa Regional Peace and Order Council kon RPOC sa Region 7 alang sa 2025-2028. No, kini ang dugang pamahayag. Pinaagi sa buhatan, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na nipahalipay alang sa appointment ni Mayor Nestor Archival pagka-chairperson sa RPOC sa Rehiyon 7. At oras alas 6 na sa kagabihion mga kasama, ang pag-recap o paghatag kaninyo og update mga kasama sa ato ang natigom nga donasyon diri sa DYHP ug sa IFM sa ato og ipahigayon nga uplan tabang para sa bagyo nga Tino tinuod gyud. Pag ita maka-recover o baka magita ka pahuway og tarong kasamang ni Nestor gikan sa pabalik-balik nato nga uplan tabang sa Northern Cebu gumikan sa Linog ni Kalasog 79 usab ka kinabuhi ni anapoy lain natong giatubang mga pagsuway mga hagit sa kinabuhi diin apektado kaayo ang mga Sugboanon nga Cebu City, Metro Cebu area. Ato mga Sugboanon mga kasama ug busa gilusad sa DYHP ug IFM ang atong uplantabang hiyawat na lang kamo nga nagpaminaw karon kuno galing malisod o baka tasking kaayo sa inyong part ang pagpadangat sa tabang pwede na ninyo i-channel pinaagi diri sa DYHP sa report nga nakuha sa atong mga kaubanan nga dito gyud sa field mismo atong manager sa DYHP Attorney Rufil ug sa IFM Idol Boyki paugi personal nga ni Susi dito sa Talisay at mga namuyo diya sa may dool sa Mananga, diya sa Barangay Haklupan o sa nearby nga mga areas samtang dito sa norte sa Compostela, sa Kutkot Liluan
Daghan kaayo na kinahanglan tabang mga kasama. Ang panginahanglan makabaton in taon sila dunay maka-donate or makahatag nilag unlan kasama ni store, habol, mga mainom, kunya kada mga ready to eat ng mga pagkaon. O gumikan ni ana atong balikon diri sa DYHP ug IFM na tay mga initial plan sa pagpadangat sa mga tabang. O nang mapasalamaton kaayo mi gumikan kay kining inyuhang napadangat na kagahapon ni himotag initial nga panawagan og karon atong lusad continuous no ang ato ang panawagan this time para sa Bagyo nga Tino, biktima sa Bagyong Tino. Aso alas 6:08 karong gabi una nakatigom na ta sa katibukan nato pinagi sa GCash number ingon man sa ato ang BDO account sa GoTime account kasama ni store 296,000 pesos duol sa 300,000 pesos. Kini nga maong dakong kantidad mga kasama. Kung galing mo target siguro ta og first 1,500. Malukop-lukop gini, mahulot-hulot gini kuwang pagid gani mga kasama. Kung atong tag-budgetan og tagpila kada pamilya. Apan mapasalamaton kay ta gumikan kay imagine sa duha ka adlaw kagahapon ato ang initialan og panawagan og karon atong pagpanawagan sa atong straight to the point program ya Attorney Rufil Banyo kaganina og karon niabot na tag almost 300,000 pesos kada kong tabang gikan kaninyo. Daghan gyud kayong salamat kasing-kasing nga tabang nga inyong gipaabot sa atong mga kaigsuonan nga biktima sa Bagyo. Sama sa giingon sa atong station manager ta mismo makaingon nga sa pag-check sa atong mahal sa kinabuhi na safe o maayo ang atong kondisyon. Atong hatagag kay gayunan nga kita makahatag og tabang sa mga tawo nga maoy nadangatan human sa Bagyong Tino. Pagkausapan daghan kay salamat sa inyong tabang mga kasama. Mag-unite na sa gihapon ta, magkahiusa gihapon ta alang sa pagtabang. Ang uban nagtabang dili ra ingon nga taga Cebu. Natay mga nagtabang nga taga Metro Manila, natay mga nagtabang nga OFWs, natay mga nagtabang nga taga Butuan, natay nagtabang nga taga Davao og sa Mindanao. Daghan kay salamat kaninyong tanan. Dahil usab ni kahigayunan nga ato ang mapadangat ang atong tabang labi na kay pila na lang gyud ka adlaw magpasko na usab mga kasama. Sayo ta magpasko na usab apan daghan ang nawadaan silang Pinoy-anan. Daghan ang nawadaan sa mahal sa ilahang pamilya, mahal sakop sa ilahang kinabuhi. Mahal sa kinabuhi. Apan pasalamaton kita nga naa sa kondisyon o status nga makatabang pilagigapon din sa DYHP. Mahimot ang blessing para sa uban. Ganunay ato ipatigbabaw ang gugma o panagmahalay, magmahal sa katawhan itong mga kaigsuunan nga walang-wala asad sa ilang kinabuhi. Daghan kay salamat. Serbisyo publiko gikan sa mong lugar. Sa kanunay DYHP number 1. Kani ato o karon DYHP lagi haron. Kay Diyos o ganatawan mao'y awong naay message repeat video, please repeat. Okay, atong i-repeat atong video number, although sa atong gi-flash karon sa screen, pwede ninyo mascan largo apan ato lang idiktar no alang sa inyong masayon nga pag jot down nining ato ang video account kay na may uban mga OFWs nga nagpaminaw nato nga gusto lang i-bank transfer labi na ko maglisod og access sa atong GCash. Mao ni ha atong numero 2-0-1 4-0 59 470 under Aida Tampos. Ato balikon 2-0 1 4-0 59 470 mga kasama. Atong GCash 0991-207-9880. Gikan ni Joselito Bintoy, daghan kay salamat sa mga nitabang. Yes, God bless always kaninyong tanan. Hanagid ako ang naapil gud kaanod balay sa kuntiya diha sa Lisay, kaluoy in town po nila Albert Decla. Salamat sus maugid in town. Ginoo lang mahibaw sa scammer sa mga Aida Charlie Iran. Sus maugid in town. Ay man kakadako na ng kwartaha 40,000 kapin. Nya kato mga tabang-tabang pudto in town sa ilahang mga sakop sa pamilya, ilang mga paryente o mga friends. Kato
sa pamilya nyo, sorry sa panmaupog gihapoy gidangatan. Kasi mga idol, malihog ang tako, asa na ning taga MCWD, wala pa'y tubig sa barangay Poblasyon, Lapu-Lapu, sa 3 days na in town. Arnolfo Casol Senior. Bernardita Aita Mante, salamat kaayo ma'am, no? Sa ato na itong nabalik ang ato ang video account. Ikan kaing salamat. Ako partner sa Master Control kasamang Nistor Homicilio, DYHP Digital, kasama ni mo James Quinones, Gerald Albios, Transmitter Site, Robel Boyser, Antaladua, Oliver Ates, Jeromia. Kini si Radyoman, Aida de la Cruz Tampo, salamat sa iyong pagpaminaw. Mga asoy ni Kuya Guliat, musunod na. DYHP RMN Cebu, the official #1 Radyo mo nationwide.